Pasko na naman, o kay tuloy ng araw. Paskong nagdaan, tila bago, kailan lang. Jingle, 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 jingle bell. Jingle, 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 jingle bell. Jingle, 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 jingle bell. Jingle, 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 taruh dia naik. Jingle, jingle bell, kus na gamay. Jingle, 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 jingle bell. Jingle, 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 jingle bell. Kus na gamay. Kus na ba? Jingle, jingle. Ito man tayo makita tas tag-iya. Jingle, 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 jingle bell. Ayo, jingle, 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 jingle. Ayo. Jingle, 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 jingle bell. Jingle, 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 jingle bell. Ha? Ay, say, kuan. Nang mamaskon ta iti ba? Kapit ng Pasko, mamaskon ta ning nanay. Nga mamasko man mo ngalayo pa mang Pasko. Kaya dua po kwarta karon. Di man mas maayo man gyud nga mag-una mi ba, mag-advance mi ba kaysa maulahi. Nga dili gyud. Wala lagi ko kwarta karon kay wala na. Grabe sa gulay kwarta nga na maligid ang magbalot dito daghang kay mo kanang kuan balot halin nga mga puti pinaskuan ba. Basta wala gyud ko kayon sa inyong kanta kay jingle naman balik-balik naman to. Sada mangguto, jingle, sada mangguto na. Nya dagan man sa mig nibawan nga kanta ti dili naman jingle tay ba? Nagpractice man gid mi. Dapat may nibaw. Wa magi ko ganay sa inyong kanta, dili lagi ko. Sada manggud na man kanta ti. Dili isa kay jingle bell. Pero gid mo sila malay. Jingle, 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 jingle bell. Jingle, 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 jingle. Te, nama may mga kanta lain te, nama may dili mga jingle bell te, na may mga dito lagi sa lain gyud. Pasensya gyud. Nimi, wala lagi ko kwarta gyud. Nahurot na. Nama may mga kanta lagi te, basag. Ano pa? Te, balik 20 ra te. Ay nagpamugos diya. Te. Kanta pataglain mga maluya na sila eh. Pagkanta tayo, Pasko na naman ah. Pasko na naman, o kay tuloy ng araw. Maluya lagi na, sige kanta na eh. 1, 2, 3, go. Pasko na naman, o kay tuloy ng araw. Paskong nagdaan, tila bago, kailan lang. Ngayon ay Pasko. Unsa man sila oy nga di man gid manghawa nga pati mga batiag tingog. Ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Ano, nabahin kita karon dia mong unter tigas ta. Nabahin ta karon dia. Mga hangul mo ah. Nabahin mo unter balay dia. Ha? Akap ko. Ay, kapit kanta-kanta di hangul kayo. Munang mga angis mga hangul lagi kapoy kay kanta-kanta di manghatag tanawa gay na oh. Dako kayo. Sapon. Ay, masapon na di ako masaba-saba ka dira. Ay, bisa pa lagi gid dira. Siyempre, wala na, talamulaman na lang, dili na siya magawas ni kung dili na siya magawas ng kuan, dili na siya masaga. Ina, katong kuan. Ay, kito nagdato Pasko na naman na lang. Pasko, 3, kanta na eh. Pasko na naman, o kay tuloy ng araw. Paskong nagdaan, tila bago, kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, kanto rin ay Pasko. Pasko na namang muli, tanging araw na ating pinakaminiti. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Kanto rin ay nahari. Nay. Hinay. Pasko na naman, o kay tuloy ng araw. Paskong nagdaan, tila bago, kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Nere, aling araw. Ha? Sapon? Kadong ka mga sabon sa abing sako. Kumanak ba ikaw ninyo dia ba? Ngano man gyud nang ilabtan man gyud na ninyo? Ha? Ngilabtan ngawat gid mo dia sa kumanok. Gigibutang na dihang ang kumanok kay kaya gikuha. Wala eh. Gisuglito sa naibig eh. Pagka lang mo gudir.
Unsa may tanaw ni mo diha? Oh, Unsa may tanaw ni mo diha? ay. Nakita mo lang, Mat? Unsa tanaw? Unsa tanaw?